Dining kapanunan, ang kalisod, gutom, walay pagsinabtanay, kasamo, walay kalinaw, ug balatian nga gikan sa COVID-19 pandemic. Hinungdan ang mga katawhan makapangutana, naapay solusyon ining tanan. Ang Ebanghelyo sa Juan 8:32 nagaingon, kung may buluan mo ang kamatuoran makahatag kanimo sa kagawasan. Hinungdan nga ang Dios ug ang iyang katawhan gimugna kini nga programa aron paghatag sa katinawan ug kasiguruhan pinaagi sa pulong sa Dios nga pagadalon sa iyang ubos nga mga alagad. Pastor Pilayo o Pastor Dandan Misal sa Macedonia Society. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and the future. Jeremias 29, versikulo 11. Ginoong Dios, sa among pagsangyaw sa imong mga pulong, nagapaubos kami sa among matag kaugalingon, kung wala kami mahimo. Diugang matag usa ka namo. Aron nga imong pulong klaro, madungog, madasig, maklaruan ang matag usa, mapanalanginan ug makaangkon sa paglaom. Salamat sa kaygayang gihatag mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. In Jesus' name. Amen. Mayong adlaw sa tanan namong mga higala o mga kaigsunan, salamat sa panahon nga inyo gihatag aron nga makadungog kamo sa mga pagpalig-on, pagpadasig sa mga alagad sa Ginoo. Sa makausap pa ginaklaro namo ang among katuyuan. Among katuyuan maura jud ang pagsangyaw sa Ebanghelyo. Amay balita kay mao kining gahom nga makahatag kaluwasan sa tanang matuo sa atong Ginoong Hesukristo. Again, kauban ako nining taknaa, Pastor John Reyna, Pastor Rosto Misal. Ug ang mauna nga magadala sa pulong sa Ginoo, Pastor John Reyna. Pastor. Mayong adlaw niyong tanan. Katong niyaging simana, nag-iskot kita mahitungod sa naipangutana kung unsa joy paagi ang tao maluwas. Kay karon manggod daghan kayong pamasin, ingon nila pagtuo ug binuhatan. Ang uban pod daghang pamasin, syaro walay usa nga masalakan ani. Unsa ni masalakan? Kanang daghang pamasin ba? Pagtuo ug mayong buhat plus kasuguan plus bautismo plus mamimbro pa jud kag reliyon plus ampuan pa jud ka kung mamatay nga ibalhin imong kalag sa purgatorio to sa langit. Siya way usa ani nga masalakan. No? Grabe no? Siniguro ba? Kung di ka maluwas sa pagtuo, dungagan pa jud binuhatan, mayong buhat plus kasuguan pa jud, dungagan pa jud bautismo, dungagan pa jud mamimbro ka sa reliyon plus kinini ang ampuan pa ka. Nindot ba na mga pamasin, pero sa tinuod wala di usato nga masalakan. Ang tinuod jud nga ang tao maluwas pinagi ra jud sa pagtuo sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga didto sa krus. Mao ni nga maayong balita matud pa sa unang Korinto 15:3 nga si Kristo namatay gilubong na banhaw tungod sa itong masala. Sa unang Korinto 1 ingon nga inyong gibarugan. Sa verse 2, gawas kon mituo kamo nga walay pulos. Unsa nang mituo ka nga walay pulos? Kanabang tagna-tagna. Ang tinuod man jud, naghatag kitag verse sa Romans 4:4. Kung ang tao mo trabaho, ang isuhol kanya dili maisip nga gasa kay iya manggihaguan. Apan ngadto sa tao nga wala magbuhat, nagsalig lamang sa Dios, giisip siyang matarong.
Roma 4 versikulo 5, makita po nato na nga kung imong trabahoan aron ka makagtug langit, dili na matawag og grasya. Og sa Roma 11:6 ako nang gi-emphasize kung pinagi pa kini sa grasya, dili na kini matawag og binuhatan kay kung mao pa ang grasya, dili na grasya. Daghan kay mga tao nga naghunahuna nga ngadto sa wala pa makadawat sa kaluwasan. Ang ilang hunahuna manggod bisan man gani sa daghan ng mga nanigulang na lang sa ubang simbahan, nagtuo lang yapon sila kay doon na may mga doktrina ana nga pagtuo og binuhatan, pagtuo og kasuguan, pagtuo og bautismo, no? Na po nagtudlo nga uli ka mamembro nini nga reliyon, ini nga iglesia, dili ka maluwas. Pastilan lisura jud kayo. Pero ang tinuod nga ang tao makabaton lag kaluwasan diha lamang kang Ginoong Hesus. Sa John 3:16 nagingon ang tanan kay gihatag sa Dios iyang bugtong anak aron ang tanan motuo nga siya maong anak sa Dios gipadala makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So wala ni nag-require og bata og tigulang, wala ni og inila ka og dili inila. Basta gihatag sa Dios ang tanan nga paagi aron kita makaagtos sa kinabuhing walay katapusan. Si Kristo lamang aron ang tanan motuo makabaton kay siya ang dalan. Juan 14:6 siya mao ang dalan. Matud pa diha siya mao ang kinabuhi. Buhat 4:12 wala na ilang ngalan gihatag sa Dios aron kita maluwas. O wala laing tigpatiwala tali sa Dios o sa mga tao. Gawas lang kang Ginoong Hesus. Wala laing tigpatiwala. Dili si Muhammad o dili ba sa kinsa nga mga ngan nga tong gipangan diha kun dili si Ginoong Hesus lamang. Busa kini ang mayong balita sa grasya sa Dios. Matod pa sa Buhat 20:24, ingon si Paul, giisip nako ang kong kinabuhi nga walay bili. Basta lamang mawali nako ang mayong balita sa grasya sa Dios. So unsa ning grasya sa Dios? Kaluoy, pabor, dili ka angay kaluy-an, himuon lang kang kaluoy. Tungod kay ngano man unsa may rason? Tungod kay si Ginoong Hesus nag-ingon na jud sa mga tao. Mga matay gayud kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo mo nga ako mao siya. Sa Juan 8:21, pag Juan 8:24, mora gyapon mangita mo nako, dili mo kakakita nako. Kung asa ko mo adto, di pud mo kadto. Mga matay gayud kamo sa inyong sala. Unya kini mo'y pinakalisod jud kayong kahimtang sa tao, no? Mao ni maot kayong balita nga ang bayad sa sala mao jud ang kamatayon ug ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Kato agilag short og review. Anita sa sinulat ni Apostol Pablo, matod pa sa Galacia 1. Makita nato 8 taman sa 9. Matod pa ni Paul sa Galacia 1 bersikulo 12, wala ko ni madawat og tao ni gikatudluan ako. Kundili nadawat ko kini direct kang Ginoong Hesus. Ingon sa Galatians 1:12 ato mabasa, wala ko ni madawat og tao ni gikatudluan ako, kundili nadawat ko ni kang Ginoong Hesus. Sa 11, mao ang maayong balita nga akong giwali. Nay maayong balita yung giwali. Unsa ni maayong balita? May tungod sa grasya sa Dios. Galacia 1:8 taman sa 9. Apan bisan pa kon kami uusak baka madlunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Verse 9. Sumala sa amo nang ginaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magwali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Ngano man nga unsa dahining maayong balita nga si Apostol Pablo nagsulat sa taga Galacia nga kalit lang man nausab ang ilang doktrina, kalit lang man nausab ang ilang pagtuo, kay daghan man gud mga false teacher may mini nga mga magtutudlo, kay nama po'y mga mini nga kanang daghan kayong wala magbase sa pulong sa Dios. Tanaw na to sa Galacia 1 bersikulo 6. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya ang nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing mayong balita. Sa grasya ni Ginoong Hesus nagisgot kini grasya mibalitok. Unsa ning mibalitok? Mitalikod ba? Mibalhin, miship og laing doktrina. Kaya ang mga simbahan manggod karon kasagara itudlo prosperity preaching, dogay na tagtudlo na prosperity preaching, unya awayon tagwa madato atong membro.
Unya nagtudlo putag hiling, unya din nimog ampo og di mayo. Ingon na po ka nga. Kuno na may healing na ikon pero ang tinuod jud karon ang concentration. Nga kanang gitawag sa Roma 11:5 nga do na pay remnant of grace kanabang nagpabilin nga luwason sa Dios sa iyang grasya. Mao jud tani ang ito iwali pero ang wali karon sahay Christian living tinuod man na pero usay ang simbahan wala nay dihog, wala nay gahom kay kasigara ang iwali puro ra palig-on pero di man ta maglalis anang papalig-onon na to pero ang tinuod jud kung makadawat sila sa maayong balita kini mo'y mamunga og dagkong lig-on kay ang simbahan is the pillar and foundation of truth. Ang simbahan jud kinahanglan musulti jud sa tinuod. Karon atong balikan maayong balita verse 8 mahitungod sa grasya. Apan bisan pa kun kami unsa man ning kami sila nga mga disipulo ni Kristo, sila nga mga apostolis. O usa ba ka manulunda gikan sa langit? What do you mean manulunda? Angel. Ang angel mas kamhanan pa, mas kusgan pa sa tao. Kaya usa lang ka angel sa panahon nga nakasala si David, 70,000 ka tao ang gipatay. Grabe ka kusgan kamhanan ang tao, ang manulunda. Pero kung ang manulunda magwali siya nga lahi sa iyang iwali, ipatunglo siya. Kung kami, unsam ning kami nga mga pastor o mga apostolis, bana, magwali, nga supak na sa among igawali, ipatunglo siya. Unsa ni ipatunglo? Kana bang tunglo kita kanang mayrag, mamatay ka, mayrag, ano ba, mayrag uluron ka, mayrag, ano ba, kana mo na itunglo, ipatunglo dyan na. Dili ni siya ingon nga, kung dili gisugo dyan ni, warning dyan ni, og sugo dyan ni siya. Nga kinahanglan magwali ka, sa atong panahon unsay bagay insakto nga iwali unsay tarong ba o sibo sa atong pagwali labi na makiskot kita rightly dividing the word of truth unsay bagay o sa atong panahon sa dispensation of grace sa atong panahon sa grasya unsay angay nato iwali mao na ingon diri kung dunay manulunda unya sa verse 8 verse 9 sumala sa amon ang ginaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon gi-repeat na pod nga kon adunay magawali og maayong balita nga supak na sa inyo nang nadawat ipatunglo siya daghan man og maayong balita karon dunay maayong balita unsa man complete healing financial inflows nga financial maabot sa inyong kinabuhi okay biya na di bita magwali ana di ba unsa pa jud atong isulti provision and healing, peace, daghan kay na. Pero dili man na karon maayong i-priority. Nawala na ang pagwali sa simbahan mahitungod aning grasya ni Ginoong Hesus. Sometimes sige lagwali og kingdom, pero ang king, ang hari, wa mawali. No? Sige lagi isgot og langit nga matahom, pero wa magsulti unsaon pag-agtos langit. Mao ni atong gitudlo nga ang grasya sa Dios kung dunay magwali nga manulunda nga lahi sa among gipawali ipatunglo sa sugo jud tunglohon jud ang tao nga tira pasagad lang nga tudlo tira pasagad og tudlo og wali nga unsay iangay iwali sa atong panahon karon kana bang gitawag og kay tinuod man na sa 2 Timothy 3:16 kay ang tibok kasulatan na 2 Timothy 3:16 gitugas sa Dios gihatag sa Dios og may kapuslanan kini sa pagbadlong sa pagsaway pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao mahingpit at tubangan sa Dios all scripture is given for rebuke reproof nya kano sa man ni nato matudlo kang tibok kasulatan ay tudlo nato na ang gitawag og rightly dividing 2 Timothy 2 verse 5:15 no studies to show thyself approved unto God rightly dividing the word of truth so ako nagtudlo ko grasya pero dili ko wa ko ka-eskwela ka ng nga diha nga grace nga simbahan ha dili ko grace nga simbahan sumara sa ato ang nasabtan kay may pastor John grace John dili simbahan ni sa grace dili nagtudlo ko sa grasya o kaluoy pabor sa Dios kay wa man ko mahumag eskwela Bible school wa ko ka eskwela Bible school bisag usa lang ka
adlaw wala. So ato lang ning gitudlo. Apan bisan pa kon kami o usa ka manulunda nga gikan sa langit magwali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali ipatunglo siya. Sumala. So warning ni sa mga manulunda og mga bisan pa kami o mga apostolis. Verse 9. Sumala sa amo nang ginaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magwali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Mao man gani nga kasagara sa mga tradisyonal karon. Wa pa gani usa ka 30 minutos. Wa pa gani first meeting. Diretso dayon og padawat. Kinsa mo dawat ni Ginoong Hesus patasan kamot, taas kamot. Wa gani kabalo wa pagisguti mahitungod sa sala. Unsay wa gani mahisguti mahitungod sa dugo ni Ginoong Hesus. Mao nang resulta saman dawat-dawat. Tuo. Ngano man tungod kay wala mapasabot pag-ayo ang kahulugan sa grasya sa Dios. Wala mapasabot ang gahom sa kamatayo ni Ginoong Hesus dito sa krus. No? Mao na nga katong na nagtuo, katong nangaluwas kini gahom sa Dios. Unang Korinto 1:18. Kaya ang kasuyan sa krus binuang sa mga nangalaglag. Apan kita nga nagaluwas gahom kini sa Dios. Roma 1:16. Dili ko'y kaulaw ang maayong balita kay kini gahom sa Dios. Nganong gahom man ni? Nani ang maayong balita diri. Utrohon ako sa pag-ingon. Kung dunay magwali nga kung di ka mamembro aning reliyon na di ka maluwas, pwede na tunglohon. Patunglo na. Nabada yung kwan. Ha? Naman tay bersikulo ana apan ining bato pagkatukuron ko akong iglesia. Maglalis ta ana, may pa mag-Bible study ta ana, no? Sahay kana bay gamiton dayon nga og di ka mamembro aning reliyon na di ka maluwas. Mao na nga kita nganong musulti man tani. Tungod kay ingo man dire ang balaang kasulatan sa 2 Timothy 3:16 gisugo gitudlo ang balaang pulong sa Dios gihatag og may kapuslanan kini sa pagsaway, pagbadlong. Kung sayop ang doktrina badlongon. Nya sawayon tungod kay ngano man kay wala na mahaom sa insakto nga pagtudlo. Ngano man na-deceive, nailad na ang tanang tao, na-divert na. Instead nga makaigo sa insaktong pagtudlo, usahay lagi pod kining tagna-tagna, saning tagna-tagna. Kana bang asa ka ani? Mao ning atong tun-an pag-ayo mga igsuon. Kining maayong balita sa grasya sa Dios, no? Matud pa diri sa verse 6. Natingala ako nga sa kalit. Mitalikod kamo kaniya. Kini kang Ginoong Hesus nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo. O mibalitok kamo ngadto sa laing mayong balita. Ngayon sa man ni mayong balita, mao ni siya ang yang grasya, yang kaluoy pabor. Nga kinahanglan jud nga makabalo kita sa grasya sa Dios. Anyway, dagha matag topic nga ikatudlo. Pero karon manggod as starting, kana bang gitawag og intro. Kini man jud nga mga topic kinahanglan nato i-topic sa mga intro. Hangtod mahimo na siyang magtotoo. Siya diya magtotoo ato siyang lutuon diya sa pulong sa Dios sa insaktong pagkinabuhi nga matarong. Pero kini siya before ani mo ni atong intro. Kay ang taong patay, Episodos 1, Episodos 5, sanglit mga patay kamo sa inyong mga sala. Unang Pedro 4 ingon po diya. 16 ba na? 6. Nga kini mayong balita nga ang mayong balita giwali nga to sa mga patay nga kung sila makadungog mabuhi. Dili man niingon nga patay ang lawas, buhi ang lawas pero patay ang espiritu. Patay ang espiritu ba? Mao na nga to nga ang taong kalibutanon dili makadawat sa mga butang nga langiton kaalang kanya kini usa ka binuang. Ngano di siya kasabot kay ngano man patay ang espiritu. Mao na kinahanglan walihan sa ni Ginoong Hesus. Kay si Kristo na ingon aron sa mabuhi ingon siya ako mao ang kinabuhi. Juan 14:1. Ako ang Juan 11:25. Ako ang kinabuhi ug pagkabanhaw. Ako ang kinabuhi. Unya ang pulong sa Dios pod buhi. Hebro 4:12 ang pulong sa Dios buhi. Nagalihok, umudulot kini sa kuyukan, sa kabukugan, ngadto sa kalagstao. The Word of God, buhi. Ang pulong, si Ginoong Hesus, buhi. Ang balahang espiritu, nagapamuhat pod. Ngano man, kinahanglan jud ang tao nga patay,
buhion jud na siya aron mo response. Unsaon nimo pag-response, unsaon nimo pag-disciple, pag-nurture, kung kana siya patay. So kinahanglan buhion. Unsaon man siya pero may mabuhi, aron siya mabuhi. Kinahanglan walihan siya una nga si Kristo mao ang gasa sa Dios. Walihan siya sa kaluoy pabor gikan sa Dios nga di jud ta makaluwas tong kagulingon, gawas lamang kang Ginoong Hesus ug ato siyang walihan kining gitawag grasya. So sa ato pa nga sa may katuyuan sa atong pagtudlo ani pagwali sa karon unta sa atong dispensation of grace, sa atong panahon siya grasya nga wala pay rapture. What nga rapture? Kana bang unyag balik ni Ginoong Hesus nga ang nangamatay, no? Diha kang Kristo muunag pagbangon o kita nga mga buhi, mga usab diha sa Tesalonica. Ngano man kay wa pay rapture, kay kung moabot na ang gidaghanon sa mga hintil, Gentiles nga maluwas sa iyang grasya, katawag kita remnant, moabot ng rapture. So kini siya nga mensahe karon, kani siya urgent kini, ras kay ning winalihay jud kay wa mo ta kabalo og lima na lang katawo wa pa mawali nya mobalik na si Ginoong Hesus, wa pa ta kabalo og basin ikaw nga naminaw diha, basin sa diha mo dawat ka kang Ginoong Hesus, moabot na ang kumpleto gidaghanon sa mga hintil nga maluwas sa iyang grasya. Ngano man kay kang kaluwasan una man ito sa mga Hudiyo, dayon sunod ang mga hintil. Kung moabot ang gidaghanon sa grasya sa Dios nga mga luwas ang mga hintil, rapture will come. Ang rapture moabot. Saan ang rapture? Kita nga kato nga matay, mabanhaw nga nagtuo kang Kristo. So mao ni ang wali jud, winalihay insakto. Sa may wali. Wali sa maayong balita sa grasya sa Dios. So mga igsoon, akong pasabot ninyo nga kining grasya, unmerited divine favor, clemency, mercy. Mao na atong gingon sa Roma 11:6, kay kung pinagi pa sa grasya, nandili na kini pinasikad sa mga binuhatan kay mo ang grasya, dili na grasya. Nganong gitawag ni grasya? Roma 11 versikulo 32, ang tanang tao gitugyan sa Dios pagkamasupilon aron ang tanang tao iyang pagkakaluy-an. Nganuman, because the decree of God, matud pa sa Isaias, sa wala pa kini buhata ang kalibutan, nakabalo na daan ang Dios unsay mahitabo sa kalibutan. Bisan pa maghisgot ta, ngano nga wala ibta katong kahoy nga gipaturok dito sa pag-ila sa dauta, sa pag-ila sa maayo og dautan. Ngano wala to parila, ngano man nga wala ang Dios nagpadala og manulunda aron bantayan tong aron silang adan og iba dili makakaon. Ngano makaingon ba tay nga ang Dios wala makaibalo nga si adan og iba makakaon jud ato? God is omniscience, nasayod ang Dios sa unahan. Pero ngano man tungod kay aron mapadayag sa Dios ang iyang gugma o kaluoy pabor. Ngano man, yung tangano nga gialaw man sa Dios ang sala. Ngano man sa kadaghang planeta sa kalibutan, daghang mga binuhat sa Dios, nganong ang yawa diri pa man jud gibutang sa kalibutan, no? Nganong wala po to parila tong kahoy didto, no? Sa pag-ila sa maayog dautan. So sa to pa nagpasabot na nga sa Roma 11:32, ang tanang tao gitugyan na jud sa Dios pagkasupilon aron ang tanang tao iyang pagkamatarongon ug musabmitar. Ano na? Musabmitar diha sa pagtuo, diha sa paagi sa Dios. So mga igsoon, naot unta nga kami diri wala may nagpataka og wali. Ang among giwali jud diri, no? Kay basing matunglo mi. Saan ang tunglo? Oh, saan ang tunglo? Mahirag mamatay ka muna kuyaw ng tunglo. Nya sugo ra ba ni? Dili man ingon nga ayaw anak kay makasala ka, dili oy. Ingon Biblia sugo ni ngano man. Kontrobersyal gyud ni kaayo nga kung dunay manulunda nga lahi yang iwali, dili gani pure mahitungod sa kamatayon ni Kristo. No? Dili gani mahitungod sa grasya sa Dios, ipatunglo siya. Ngano man kay ang internal cleansing ang makausab sa tao, jud no? Kini jud first and foremost mao jud ni ang dugo ni Ginoong Hesus aron ma-regenerate siya, aron ma-justified siya sa tubangan sa Dios, aron mahimo siyang righteous, holy tubangan sa Dios. Ngano man tungod kay kini lamang ang makausab sa kinabuhi sa tao. Kay bisan pa dunay you know what? Daghang mga simbahan karon, membro simbahan 50 years old na, 50 anyos maay kay bersikulo. Pero hintabo wala pa gyapon ma-born again. Ngani si Nicodemo sa John 10, John 3. Tanawa sa 12.
Di ba, Nicodemo? Magtutudlo man ka. Bible teacher man unta ka. O di ka kabalo ani kung di ka mataw pag-usap, di jud ka maluwas. So kini mga igsuon, ako lang man ang gi-share aron kita makabalo. Salamat. No? Sa mga imo pagpamahayag, pagsangyaw sa maing balita, inaot mi nga ikaw nga nagapaminaw, nadasig ka, dili lang nadasig, di nakahatag kini kanimo sang pagklaro, no, sa imong baruganan karon nga the only way nga makadto kag langit is through our Lord Jesus Christ. At this point of time, mga kaigsunan, no, ikaduha itong magwawali, i-welcome na to Pastor Rostong Misal. Pastor, okay. Short time. Nga adlaw sa tanan. Padayon ta sa itong pagmantala may tungod sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na ang tanan nga nagasunod ning atong tulumanon makaangkon sa kaluwasan. Muna mga kaigsuunan, kaigalaan, tutuki yun yung pag-ayo. Ang mga ipamulong sa mga pastor aron kamo makaangkon sa kaluwasan. Okay, mukutlo kong kapitulo bersikulo, agig basihanan sa itong mensahe. Nining adlaw, Efeso, kapitulo 4, bersikulo 13, nga nagkanayon, hantod nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo o sa pag-ila sa anak sa Dios, ngadto sa pagkahamtong nga tao, ngadto sa sukdanan, sa gitason sa nganan ni Kristo. Ato ning pagatimahan ang mensahe nagkanayon, ang paghiusa sa pagtuo. Mga kaigalaan kaigsuunan ko, ang pagtuo nga giusahan sa tibuok kalibutan, nagakalain-lain man. Gani sa Biblia, kung atong pamalandungan, kung atong basahon, nagakalain pagtuo kung imong tan-aw diha sa Mateo 17:20. Kung imong mabasa diha, adunay kulang sa pagtuo, Mateo 17:20. O diha usab sa Santiago 2:14, walay buhat nga pagtuo. O diha usab sa Mateo 14:31, jutay nga pagtuo o pagduha-duha nga pagtuo. Nagakalain-laing pagtuo, mga kaigsuunan, kaigalaan sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Gani kung atong hinumduman kining pagtuo nga pagduha-duha, atong hinumduman sa unang panahon, gani kini siya amahan sa pagtuo. Kinsa man ni? Inilag yun sa Biblia, kung kinsa mga pastor Christians nga nakabasa og Biblia, inila kini gani amahan sa pagtuo ni. Apan sa wa pa may kaplagi ang iyang pagtuo sa Dios. Sa dihang wa pa may kaplagi, atong basahon, kung atong basahan ang Biblia sa panahon ni Abraham o ni Sarah. Si Abraham, mga kaigsuunan, sa dihang giingnan sa Dios nga ang imong asawa manganak. Kay ang asawa ni Abraham apuli dili man manganak. Unya si Sarah 90 anyos pagyud. Nya si Abraham 100 years old na. Doon na pa ba'y makaanak niya handa pita? Kanang idara o bisan pang nahibaloan na nga ang usa ka babae apuli. Makaanak pa ba? Igala igsuon. Dinhi nato'y kaplagan ng usa ka tawo nga maduduhaon, gani ming katawa sa diyang giingnan sa Dios. Abraham, ang imong asawa manganak si Sarah. Unya unsay nasa sulod sa kasing-kasing ni Abraham, si Abraham ming katawa, buot ipasabot nga nagduha-duha siya, naga-struggle siya nga wala murag
ang iyang pagtuo nga manganak pa ang iyang asawa, murag wala yun na siyang huna-huna nga numan kay siya 100 years old og iyang asawa si Sarah 90 years old, 90 years old na. Unya apuli pa, manganak pa ka si Sarah. Doon na pa ba kay kung si Abraham nga makapaanak ni Sarah nga 100 years old? Bay, atong basahon ang Biblia unsay sa sulod sa kasing-kasing ni Abraham din sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 17. Akong basahon, unya si Abraham mihapa og mikatawa og miingon siyang kasing-kasing sa lalaki nga may panuigon og usa ka gatos katuig, mataw pa ba ang anak nga lalaki? Og si Sarah nga may panuigon nga kasyam katuig, magaanak pa ba? Mauni ang sasulod sa kasing-kasing ni Abraham. Ang mauni ang amahan sa pagtuo. Sa dihang wala pa madiskubrihi ang iyang pagtuo sa Dios. Doon na din siya pagduha-duha. Doon na siya struggle siya pagtuo nga na kulang sa pagtuo. Sa dihang misulti ang Dios nga manganak ang imong asawa. Mauni igsuon ang example sa pagtuo nga adunay pagtuo nga pagduha-duha. Gani si Sarah ming katawa usab. Kini sila mga kung yun mga magtotoo yun sila sa Dios ba? Mikatawa ba usab si Sarah dinhi sa Genesis 18:13 ingon din hiyo. Onya mingon si Huba kang Abraham nganong mikatawa si Sarah nga nagaingon, matuod ba gayud nga ako magaanak nga ako tigulang naman? Mao ni ang sa sulod sa kasing-kasing usab ni Sarah ming katawa doon na si pagtuo nga pagduha-duha nga pagtuo. Mao ni ang mga example sa unang panahon nga diin aduna di ay pagtuo nga pagduha-duha. Gani ko nga atong sa diha nga ang Dios iyang nakita di ay ang kining ding pagtuo sa katawo no dili pa din na makita sa Dios kung dili na tistingan di ay. Kung ang Diyos gamhanan man siya, gamhanan ang Diyos, pero sa diyang iyang matanaw ang kasing-kasing sa to, kanang pagtunga sa kasing-kasing sa tao, dili din na may baluan sa Diyos kung dili na sulayan. Dili di ay bisan ang yawa wa masayod kung unsay pagtuo nga na sa tao. Ang Diyos wa masayod kung unsay anay pagtuo sa tao. Wala di ay kung dili na sulayan sama ni Abraham nga ihalad ang imong anak didto na mahibaluan sa Dios nga ikaw aduna nay pagtuo. Kung dili na sulayan ang imong pagtuo nya di ka mo buhat sa pagsulay sa Dios, di ka mo tuo siyang giingon, higala igsuon di pagyud na ang imong pagtuo kulang pagyud or kanang gitawag nag pagduha-duha nga pagtuo nga naa kanimo. Mo nang ang Dios mohatag day pagsulay sa tao aron iyang matino pag-ayo ang imong pagtuo. Pag-ingon sa Dios kang Abraham, ihalad ang imong anak nga bugtong, kinsa man tawhana nga makahalad sa anak nga usara gyud. Di bay taw anak pinangga nimo bugtong anak nga ihalad, wala apan didto na sulayan og didto nakita ang pagtuo ni Abraham. Pero sa unang panahon wa patoy kaplagi kay gisulti pa man apan sa pagsulay diha na di ay bubuhat na gani kag aksyon, diha na may kaplagi ang pagtuo di ay. Muna, bisan sa unang panahon, sa panahon manto ni samahan nga magagahom sa tanan kang Abraham karon anita sa panahon ni Jesus Christ yang bugtong anak. Kinsa man to nga dunay dako nga pagtuo nga mismo si Ginoong Kristo nakaingon nga bisan pa didto sa Israel wa ko'y nahikaplagan nga dako nga pagtuso sama nini nga tao. Kinsa man to? Usa ka senturyon igso ni gala. Gani wa gyud masayod si Ginoong Kristo iyang pagtuo. Sa dihang mingon dinhi katong atong basahon. Ingon dinhi sa 8 Mateo 8:8. Apan ang senturyon mitubag og miingon, Ginoo, dili ako takos nga pasilong ikaw sa ilalom sa akong atop, apan isulti mo lamang ang usa ka pulong o ang akong binatunan mamaayo. Ang sa Jesus sa gingon ni Ginoong Hesus. Og sa pagkadungog ni Hesus, nahibulong siya. Nahibulong siya.
og miingon sa mga nagnunot kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan pa sa Israel wala ako'y hingkaplagan sama niini kadako nga pagtuo. Oh, mismo ang Ginoong Kristo di ay wa day masayod sa pagtuo sa kasenturyon. Gani ang pagtuo sa senturyon nga ipamulong mo lang mamaayo na, pero ang uban hikapa, di ba? Ang uban mingon hikapa, katong kuan hikapa, oh hikapa din unsa pa higingon diha nga duula. Daghang kayo mga butang nga ipahikap yun, pero ang senturyon unsa ipamulong mo lang. Kulba ano, mingon sa Ginoo, wa yung kusukad pa nahikap lagi bisan sa Israel kadako sa pagtuo nining tawhana. Mao na nga ang pagtuo di igsuon igala sa matag tao, walay bisan kinsa nga nasayod, bisan ang Dios Amahan, bisan ang Dios Anak. Pero ang usa lang kabutang, kung kamo adunay mga pagtuo nga kulang, kung adunay pagtuo nga walay buhat, kung adunay pagtuo nga jutay, adunay pagtuo nga pagduha-duha, usa lang kabutang, nagkinahanglan ka sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa dihang ikaw maminaw sa pulong sa Dios, ang imong pagtuo nga kanang pagtuo nga walay buhat, pagtuo nga pagduha-duha, mahimo na kana siyang igsuon nga pagtuo nga perfect, pagtuo nga hingpit nganuman. Kay ang pagtuo nga gikan sa Dios, nga gikan sa langit, no bisan ang 12 ka apostoles nagpadugang sa ilang pagtuo. Mga 12 ka apostoles na ni Kristo, apan nagpadugang sa ilang pagtuo. Diha sa Lucas 17 versikulo 5 ingon dinhi atong basahon, og ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Tanawa, mga apostoles na ni Kristo Jesus nagpadugang sa pagtuo. Unsa nga klase nga pagtuo di ay? O dinhi sa 6 kung imong basahon, sundan sa 6, og ang Ginoo miingon, kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa kalugas nga mostaza, magingon ako kanining kahoyng sikamuro, maibot ka sa nining kahuyang sa gamot, og matanom ka sa dagat, og kana magsugot kanimo. Bisan ang pinakagamay nga pagtuo di kuno kanang liso sa mustasa, pinakagamay gyud na kay siya. Higala igsuon, pinakagamhanan din na nga pagtuo nganuman, kay gikan man din na sa Dios nga pagtuo. Ug asa na to hikap lagi ang pagtuo nga gikan sa Dios. Roma kapitulo 10 versikulo 17. Diha di ay sa pagpataninghog igsuon higala. Nagkanayon ang Roma 10:17, ingon dinhi, sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw, og sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Mao di ay iwali gayud di ay ang pulong sa Dios, aron daghan mga katawhan nga makapaminaw, og sa dihang makapaminaw sila sa pulong ni Kristo, makaangkon kamo og pagtuo. Og kini nga pagtuo higala igsuon, mao ni ang hingpit nga pagtuo. Dili ni susama sa pagtuo nga naadaan sa imong kaugalingon. Matag tawo na may pagtuo, bisan mga bata, tigulang, batanon, tanan dunay pagtuo. Apan kanang pagtuo nagkinahanglan din nagpulong sa Dios, aron kanang imong pagtuo mahimo kanang mabuhi. Kay doon na may patay nga pagtuo. Sa diha di ay nga nagpuyo ang sala sa tao, ang imong pagtuo naamang kay pagtuo sa imong kaugalingon, pero patay na at tubangan sa Dios. Sa unsang hinungdan? Ang hinungdan tungod sa sala, ang imong pagtuo patay na at tubangan sa Dios. Apan sa dihang maminaw ka sa pulong sa Dios,
Muna nag-iingon ni Pastor John Rina Ganiha, John 5:25. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga moabot ang takna og miabot na nga ang mga patay, unsa man nga pataya diha, no? Ang mga patay maminaw managpatalinghog og ang maminaw mga buhi. Unsa man ang patay igsoon og ang mga patay maminaw. Kanang naa sa lubnganan nga patay sa sementeryo makapaminaw pa ba na? Dili igsuon. Ang giingna niini nga patay, mga tao nga buhi nga niya sa kalibutan, patay ang ilang espirituhanon buhi sa lawas nun. Unsa ang example ni ana? Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 5 ngadto sa 6. Kung ang babaeng balo nagapatuyang sa kalipayan, patay na, samtang buhi pa siya. O dito sa Mateo 8 nga pasagdi una kami nga muadto kami sa lubnganan, mingon ang Ginoong Kristo, pasagdi ang mga patay mulubong sa ilang kagulingong mga minatay. Ha? Sa may but pasabot nga na, pasagdi ang mga patay mulubong sa ilang kagulingong mga minatay. Buot ipasabot, tao nga buhi sa lawas, apan patay sa espiritu. Mao na ang giingnan dinha sa John 5:25. Ug ang mga patay managpaminaw, ug ang managpaminaw mga buhi. Buot ipasabot igsuon higala. Sa dihang maminaw deta kanunay sa pulong sa Dios. Kamo karon nagasunod dining atong tulumanon. Mga buhi ang inyong espirituhanong bahin, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Munang kami mga pastor, dili gyud mi muundang sa pagwali. Aron daghan pang mga katawhan nga makadungog sa pulong nga giwali sa mga pastor, o kadtong makadungog mahimong mga buhi sila sa ilang espirituhanong bahin tungod kay ang pulong sa Dios adunay gahom sa pag-usab, sa pagpabag-o. Ang pulong sa Dios adunay gahom sa pagpabuhi sa taong patay sa espirituhanong bahin. Mao na igsoon ni gala nga ang challenge nato karong kabuntagon nga kamong nagapaminaw, sunda kining tulumanon og paminawon gyud ninyo ang pagwali may tungod sa pulong sa Dios aron mabuhi ang inyong espirituhanong bahin. O sa diyang mabuhi na ang inyong espirituhanong bahin, ang inyong pagtuo mahimo na siyang mahingpiton diha di ay sa pulong sa Dios. Mao ni ang mopahingpit sa imong pagtuo, mao ni ang mopalig-on sa imong pagtuo. Og niana mo na ingon dito din sa Efeso 2:8, kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Manambalik-balikon yun namo kining kaluwasana. Ang grasya ni mao di ay ang pulong nga iwali. Grasya din na siya sa diyang imong madungog, mabuhi di ay ang imong kalag. Diha sa Isaiah 55 versikulo 3. Unsang pamaagi kay kining ang tao di ay sa nakasala patay man ang iyang kalag. Ezekiel 4:4. Mingon dito si Isaiah 55 versikulo 3. Ikiling ang imong igdulungog og ang imong kalag mabuhi. Mao ni igsoon ni gala sidang ikiling kadiyang maminaw ta sa pagwali sa pulong sa Dios, makaangkon di kag pagkabuhi sa imong kalag. Og ang pagtuo diha imo ding maangkon. Og dinhi lang ko kutob ang dungog himaya kanimo lamang o Dios Amahan. Ako ibalik sa tong chairman. Salamat Pastor sa mga paklaro nimo sa pulong sa Ginoo. Giuluan ako ang akong pagadalon sad makita kini sa 1:8:32 nga nagaingon, kung may balan mong kamatuoran, ang kamatuoran maghahatag kanimong kagawasan. So gitaytulan nato, who will deliver you? Who can deliver you? Igsoon, klaro kayo nining kapanahonan. 85 to 95% hinungdan panagbulag sa magtiayon if there is financial kanang unstable, kanang instability, kanang word nga unstable, dili stable ang inyong
panudlanan. No? 85% hinungdan sa panagbulag. So, ang kwarta, dako siya'y buhat sa usa ka pamilya. So, may mga pipila kanang financial, you are financially crippled. No? Crippled ka. You don't know what to do. Wala ka kabalo sa imong pagabuhaton. Because may mga financial analyst nga nagaingon, if you have money, you can buy what you want, you can eat what you want. Kung na kay kwarta. So, usan ni siya, ka ipagkuha na itong mga igsoon ka ng financial, kanang kuhan ka, ng instability or unstable ka financially. So, problema ni siya. So, you could question, who can deliver you? Kinsa ang makahatag kanimong kagawasan ni ini? So, ang usa ka analyst, nag-ingon nga, kinanglan na kay financial literacy. Kung saan isang financial literacy? Pasabot ni ini, financial management. No? Kabalo ka mag-budget sa imong kung naa kay income. Sa Chinese nga mga pamaagi, income minus savings equals expenses. No? Income sa mag-save ka, ang remaining mauna sa ang imong expenses. Mauna diya nag-prosper sila. No? Tinuod. Bisan kinsa. Religious leader man ka, unsa man ka diya, if you have lackness of money, it's very difficult. Lisod yun. But, kung na kay financial management, importante ni siya. No? Ang pagdaginot, thriftiness, part ni ini. Daginot. Dapat dili ka one day millionaire, aron dili ka mag 1 year sustainer. No? Klaro kayo. No? Musan sa, who can deliver you? Health problems. COVID-19. Nagproblema ta karon nining pandemic. Sa pagkakaroon close to 900,000 ang patay worldwide. No? 900,000. So, pagkadaga na kaigsoon, kag ang mga, amoning patay ha, kag ang cases close to, dool na sa mga 10 million. No? Ang cases ba? Cases. Pero ang patay, mga 900,000 plus. Una sa health problems. So, may mga ang item, nagaingon nga, dapat i-adjust na ang 1 meter distance. Pero si Presidente unyang gabi unya, magadesisyon. Health problems. Lisod kaayo. From January until now. No, wa pa jud. Vaccine. Yes, discovery, pero naa pa sa clinical study. No? Kini ang vaccine. Ang Amerika na ning kamot jud before election nga manaanay vaccine. However, mao ning problema sa atong presidente. Nga kung dili ka makakaplag sang vaccine, very difficult jud. Lisod jud. No, affected ang matag negosyo. Problema na to, who can deliver? Kinsa ang makahatag kagawasan ni ini? Mental problems. Muna hinungdan sa mga depression. Hinungdan mag-commit ang tawag suicide. Nanuman, because mentally disturbed siya. Dili mag-start ang nervous breakdown. Hangtod point nga mag-commit sa suicide. Who can deliver? Kinsa man na makadeliver niya? Kinsa man makadeliver niya? Physical problem. May mga tao nga physically, siya, handicap. Physically, nasa infirmities. No? Low self-esteem. Ubos ang pagtanaw siyang kaugalingon. No? So again, kinsa makahatag kaniyang kagawasan? Family problems. Even sa mga Christian household of faith, napay mga gubot, napay mga dili pag sinabtanay. Kinsa man makahatag kagawasan ni ini? 1:32. If you will know the truth will set you free. Unsa man day ni ang kamatuoran?
Ang kamaturan kan guide. Makatag guidance. Moment may balon mo ang kamaturan, makatag guidance. Ang kamaturan makatag giya kanimo. Makasustain kanimo ug makahatag kalinaw kanimo. May usa ka salida nga nagaingon kung alam mo ang katotohanan, ipaglalaban mo. Tinuod yun na. Nanuman kay naa ka sa katotohanan. Dini sa Juan 8:32, ingon ni Ginoong Hesukristo, ako, if you will know the truth will set you free. Andyan, kita na to igsoon. 14, nakaangkon kaming relasyon kay Ginoong Hesukristo. Gusto sad namo nga ining amo na sinatian nga kalinaw. Gusto pod sad namo nga maangkon sad ninimo. Siya lang ang kamaturan, higala sa Ginoo. Salamat sa atong mga magwawali. Our prayer dinhi sa Macedonian Society nga maybe by next week na tayong mga kausaban, no? At just nga unsaon pa namo pagpa-improve ang programa namo sa ang Dios iging katawan. Yes, we have mga financial difficulties. However, we have confidence nga the Lord will sustain us. Nga makapadayon kami sa pagdala kaninyo sa pulong sa Ginoo. Pasalamat mi sa inyong mga pagampo. Pasalamat kami sa inyong pagpaminaw. Tungod kay mauni ang among the soul and the prime and supreme motivation in our ministry is to glorify our God Almighty. To glorify Him, nga simba siya, madahig siya. Muna ang among pinaka-soul nga objectives din. Salamat mi sa management sa 1TV, Sir Johnny, yung mga staff. Salamat sad mi sa mga kapastoran nga nag-ampo
aron nga kini nga programa mulungtad. Naka mo mga suggestion, pwede ka mo ka-drop din sa One TV station. Naka mo mga pre-request. Pwede nyo ma-drop. We are very much willing sa pag-assist kaninyo. Igsoon, salamat kay naklaruan mo mga pagpasabot ni Pastor Rina, Pastor Misa. Kag kini siya ang atong karin nga sitwasyon. There's to me, we are bombarded sa tanang matang mga problema. And we can say, who can deliver me? Confidently, Jesus Christ can deliver you. Salamat sa atong mga staff sa People's Cooperative. Simbahan Pastor John sa Heavenly Link. Sa Baptist Missionary Baptist. Kag sa Eternal Life Church. Ang Macedonian, tanan-tanan. So, nalipay mi sa inyong mga pagampo. We are hoping nga by next week, we can bring sa asenso usamis nga pagwali. Salamat ninyong tanan. Inaot mi. Magkita-kita ta sa sunod naman nga episode. Yung kumos nga lagad, Pastor Jupran Pelayo. Pulo nga iwali sa tanan nga mga kapastoran, Pastor John Rina, Pastor Pelayo, o kamuusab nga nagasunod ning atong tulumanon. Nga unta inyo ibutang sa inyong kasing-kasing ang pulong nga inyo nadungog. Kay usa kini ka butang nga dili ni katiaw-tiawan. Usa ka butang nga giwali ang pulong sa Dios kay kini walay katapusan. Ang tanang mga butang nga inyong naangkon karon, bisan pa pila ka binilyon ka salapi nga inyong maangkon dinhi sa kalibutan, mga hanaw lamang kana. Apan kining pulong sa Dios nga among gimantala, dili gyud kini mahanaw. Mateo 24:35. Importante kay ang pulong sa Dios sa matag tawo aron kamo sa mga kagalaan kay igsuonan makaangkon sa mga butang nga walay katapusan nga giandam sa Dios Amahan. Pagampo sa atong syudad, kalambuan, kalinaw, kahapsay, no? Ang among kami nga mga pastors, no? Naghatag ng mga pagampo sa atong mga frontliners, particularly sa atong mga kapulisan, sa atong mga barangay officials, sa atong mga city officials, sa atong district officials, sa atong congressman, sa provincial officials. Salamat nga ginaot mi nga kining among mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili lang makapastintin kaninyo, kundi dili nakahatag kini kaninyo sang kaluwasan. Tungod kay gidawat man ninyo ang pulong sa Ginoo. Idawat niyo ang gasa sa pagtuo kay pinaagi niini mao lang ning mga pamaagi makatutag langit, no? Langit ang pinaka basis, pinaka motivation namo. Each one of us, we can go to heaven. God bless Osami City. God bless Distrito 2. Mayong adlaw sa tanan. Dining kapanunan, ang kalisod, gutom, walay pagsinabtanay, kasamo, walay kalinaw,
ug balatian gagikan sa COVID-19 pandemic. Hinungdan ang mga katawhan makapangutana. Naapay solusyon ining tanan? Ang Ebanghelyo sa Juan 8:32 nagaingon, kung may puluan mo ang kamatuuran makahatag kanimo sa kagawasan. Hinungdan nga ang Dios ug ang iyang katawhan gimugna kini nga programa aron paghatag sa katinawan ug kasiguruhan pinaagi sa pulong sa Dios nga pagadalon sa iyang ubos nga mga alagad. Pastor Pilayo o Pastor Dandan Misal sa Macedonia Society. Hangtod sa sunod ngay gayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.